Gipamahayag sa Bureau of Fire Protection Dagom Central Office nga base sa ilang inisyal nga investigasyon, gibanabana mo gabad sa kapin kun kulang 850,000 pesos ang damyos human nasunog ang GMT Trading, Copra and Agri Products Buyer sa Pioneer Avenue, Tagum City ni atong Pebrero 2, 2026 sa hapon. Sa pagiginabi sa XFM Tagum News Team kang VP Tagum FO3 Ace Vincent Bacalso, gibuti ang giini nga posible nagikan ang kalayo sa nag-spark nga wiring sa kuryente sa ikaduhang andana sa building. Diin gipamutang ang mga papeles kini base usab sa gisaysay sa tenant sa maong gambalay nga giingong natindog gini niadto pang tuig 1995. Ang iyang gingon is mga papilis niya. Siya mismo nakakuan po nga katong area dito nga gikuanan sa kuryente is nag-spark pero wala maragi kuan lang po nila. Wala matagad. Wala lang lagi tagad kayo. Sigon ni FO3 Bacalso, nga banda alas 5:30 antak na sa hapon, nagadawat ang ilang buhatan og tawag kalabot sa maong sunog. 5 ka minutos labang ang milabay. Nagaresponde gilayon ang ilahang team. Taliwala sa nasinating traffic sa kadalanan tungod sa rush hour. Kung di na alas 5:58 antak na sa hapon, nakontrol ang kalayo o gideklarang fire out on dapit. Alas 6:50 antak na sa gabi. Gipasabot usab ni Bacalso og nganong dugay na kontrol ang kalayo. Sanglit pag-abot sa bombero sa nasunog nga gambalay, nakapadlak kini. Rason nga ilang gipangitaan og paagi aron matanggal ang kandado. Pag-abot na dito ni gibolt cutter pa nila kay nakalak mo gud ang building. Oo. Motong murag na taod-taodan pag-apula sa kalayo. So, niya ang mga tao pod, buyag pod kay matinabangon po guys. Napapaspas po na mo pag-abri ang establishmento. Hinoon para sa damage ang building, sanglit ang mga papilis o agri products lamang ang nasunog. Sama sa uling, kopras o uban pa. Apan ang silbino sab kining pahinumdom sa tanan, nga matag na pulo ka tuig, mag-ilis og wiring sa kuryente o lehitimong elektrisyan ang patrabahon aron malikayan ang insidente sa sunog. Pag matungunta sa atong sa atong panimalay, kung naay problema atong kuryente, mahimo manawag ta dayon sa mga elektrisyan nato. Kung naay problema atong mga LPG na magamit ato sa ato ang kusina, LPG kung sabay ni mga gamit diha. Kung namoy na natimahuan nga murag gas, moron sa ipakuha nato sa competent nato nga LPG provider para makita nato kung asa gyud ang mga leak. Sumala sa dato sa BFP Tagum, mao kini ang ikanom nga insidente sa sunog sa Dakbayan sugad bulan Enero 2026. Para makabaton og limpyong lawas gikan sa sulod paingon sa gawas, mag Santon Gold ug Coffee Mix alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Larsanyol XFM News.